Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumana ni San Marcos. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga baliw nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilangsang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimon nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay. Sanglit ang umabot nga adlawng papahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilangsang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidugang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita nining hitabua nang matuod ni ini aron manuusab kamo. Tinuod ug kasandigan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nagingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pa kayong bahin sa kasulatan nga gingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidugang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.